Hello everyone. Sister Mary Joy Di Gabi Kabatit, watching from Israel. Kumusta ang Israel, sister? Kita lagi ko ano tumurog na naigubat ba to? Sa Iran man siguro tong ko ano. If I'm not mistaken, kita ko sa Facebook rasad. Kada adlaw man jud ko magampo sa Israel god. So naanda na nako na ba? Kay nibarog jud ko sa pulong sa Ginoo nga kinsa tong mag-bless sa Israel, i-bless sa Ginoo, kinsa tong magtunglo-tunglohon. So usa sa pamaagi nga para for me lang nga i-bless ang Israel is by praying for them. Praying for protection, ana bitaw. So God bless, sister, God bless. Salamat sa panahon nimo no. So mabungahon kagabhion mga kaigsuonan mag-live ta. Taliwala sa gabisi kay medyo giubo ko ba. Nya ako ning gi-reserve akong tingog kay ugma simba man muwali ko nya. Napog ko'y atinan after sa service kay naay event ba nga na ang amuang gobernador diri sa Bohol nya na ako'y part na si mayor nasad si congressman mo na nga nagkuhan ko sa kong tingog nga ma-okay kay katunggikan kog Cebu nga speaker ko nila sa Cebu City Jail sa ilang anniversary. Pag uli na ko kay gipanuhot ko maayo kay pag wali na ko iti mag intense kay bagluritugan lang kanang mubuga magugoy ni wali nya mauna nga singot kay ko nya itong mga inmates dito gitubang bitaw na ako ng dako kang electric pan kanang dako kayo nga lingin so, dito na ugahan nya mga gipanuhot ko wa ko hilante nun pero giubo ko ba no. Salamat sa Ginoo nga recovery na siya mga igsoon. So, okay na mao na nga wa ta ka live kay gi-reserve na ko kong tingog para sa ugma simba unya after that night event nga appeal ko na ko'y part ba nga pinasahi nga event kay na ang ato ang amahan sa ato ang probinsya sa Bohol ang ato ang governor appeal ko unya ang mayor mga kadagkuan sa PNP na. So it's an honor for me nga gitagaan na sad ko opportunity ni Lord nga makig ana bitaw na anila kay mga dagkong tao ba grasya ra gyud sa Ginoo tanan. Giulan mi og missiles gabi pastor, praise the Lord sa protection. No walagi. Ganina jud ganing buntag ampo ko. Every day sister. Sige ko praise Israel gyud kay murag naandan bitaw nako anya. Katong bag-o pa ko nangalagad sa Ginoo, bag-o pa ko na pastor back then 2012. Mao niya ako madunggan sa mga magwali nga let's pray for the peace for Jerusalem ana bitaw. Sige lang pug ko naandan ako hangtod karon murag ako nang nakuan ba. Ako nang naandan bitaw. Magandang gabi po from my sister Charity Dumanon. Tanaw si Manding nakainom do nga Manding. Regards kong Tintin Manding, regards ko katugong mama ni Tintin tong nas Manila. Okay, so again, mabungahong kagabion mga igsoon. Ako sa i-share no. Wait before we proceed, ako sa i-share atong live. Ako i-share itong live mga igsoon. Please share our live and pwede rin sa ninyo i-mention yung mga higala sa comment section. So ako sa i-share mga igsoon. Mga brad na ko na long live kayo, hapit na anniversary na to no? Pilar may dagan sa adlaw So, I guess done sharing. Right. Shoutout na akong Dawahon Island somewhere in southern Leyte. Shoutout na ako diya sila si Sister Lilia o si Brother PD Pinola
And of course, si Pastor Marlon Cotamora. Maayong gabi ninyong tanan diha. Lanog ba tadi og sa tanan mga on duty this time but still ninghatag og gigayon nga mamati sa pulong sa Ginoo. Akong gi-shout out ang tanang mga OFW in different countries around the world. Okay? Mga seaman diha, mga naka-permanent resident, mga seafarer and tanan nga mga excuse me, nasa linlaing kanasuran nga naghatag og sakripisyo alang sa ilang pamilya. From Rusty, shout out sa akong manghod pastor nga si James. Parihamig ngalan, pastor to na. May gabi, pastor. Okay. Shout out to brother James. Igsoong Rusty. Regards ko na igsoon kay parihamig nga. Sagara na ba James gitawag sa Ginoo? Biblical mo gud siya, na spirit behind ba. Okay. Shout out pastor from Ruben Isidto in Saudi Arabia. Ruben Isidto in Saudi Arabia. Okay, shout out. And to El Habs Goodies. UK pastor, okay. May gabi pastor sa tanang viewers, shout out Panglao. Shout out na ko tanang mga followers na to sa Panglao, daghang kong mga brada, long live kay Brad. Greetings from brother Felix Dapar Lumod. Hallelujah. Anyway, hindi naghatag na kukuan ba? Tanaw mga brad na ko di ano. So ga-FS ko ron kay isip pag kuan ba. Hapit na ra ba mong anniversary? Wait sa na ko ipakita ninyo mga igsoon. Praise the Lord. Natag ni nila. So mani. Don't forget to share our live. Kuya ka na ikipi na. Kuya mga ini mura man tani ko itong lisan bi. Tigaan ko ni. So, we have 100 plus viewers. Anaon lang na to ni. Okay raman siguro ni. Okay. Kuya ko ni, mura magkukuyang nga eh. Isa manigika ni. Pero ikipi na siya, Brad. Okay. Mamaya nga eh, tabuan lang ni ba. Ana, distraction man kayo. Sincere mo brother, kay muro angay ni sigda kong sanina. Okay. Praise the Lord, Pastor James. Pa-shout out para sa kong pamilya, replay sila ani ugma. Labi na sa kong mama nga si Ma'am Loretta Bidal. Okay, shout out Ma'am Loretta Bidal. Greetings from Leslie Bidal. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Arkslo Lozano. Shout out Brad Pastor James na ako sa Panglao Tangnan. Okay. Thank you for watching, Brad. God bless. May gabi, Pastor, watching from Malungon, Sarangani. From Joby Jane, Tagalog, Pasyal. Okay? So, mabungahon kagabion yung tanan, mga igsoon. Shout out sa itong mga higalan, kapulisan, dabi. Labi na sa on duty karon. I declare God's protection in Jesus' name. Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kailan ako, mga pulis da, mga hepe, akong classmate during my criminology days. Shout out. Og sa among station diri sa Clarin Police Station isip ilahang PNP life coach sa tuwang mga ambungan og maanyag nga kapulisan diri nga open kay sa word ni Lord mga Diyos nun. Mabungahong kagabhion og sa among hepe diri nga si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Watching from Manila, Sister Marilu Namoka. Praise the Lord. Daghan pa itong mga greetings diri. Kung may pasensya ng mga igsoon, nga dili na ko masulti ang ubang greeting, kay paspas kaya ito ang comment section ba. So, shout out to Sister Miriam Love, one of our subscriber. May gabi, Pastor James, greetings from Rochester, New York. Unsang rasa da sister sa New York. Praise the Lord. Again, shout out sa nang mga followers nato nga nasa lain-laing dapit nining kalibutan gawas sa Pilipinas. Namo sa pag-ampo mga igsoon. An Lugamay Basilio. Okay, thank you for mentioning Brother Kenneth or Lisa Basilio. Anyway, shout outs tanang mga subscribers ani nga page, tanang mga new followers. Welcome kay mo nga page mga igsoon, and don't forget to invite your friends to follow our page. 7:57 AM buntag diri ha. So opposite kayo kay diri pod almost 8 in the evening.
God bless, sister. Ampingan ka sa gugma o gahom sa Ginoo. Shout out ko, Pastor from Cebu City, Jones Avenue. Brother Benji Villarante. And to Brother Boy Bawang. Kanindot aning Boy Bawang. Uy, Balunto Sogan. Shout out from Silway Utso, Pulumulok, South Cotabato. Nakawalay dyan ko anong Pulumulok ba? Shout out Pastor Lunglib og Arriba, gikan diri sa Santander, Cebu. Nagbakasyon ang tibuok pamilya. Lunglib, brother. Lunglib na rin daray. Akong gitaguan ng lunglib na to na. Hinatag ni taga Cebu ni. Naghatag ni. Kani mo rin matagwatay ang ngayon pero atong suloob na. Dara. Hana lang tayo no. Kay sa wayon lang kita ng busters na to. O sila kay balo nga. Usa ni sinungdan nga dali rita kaduol sa mga brad na to ba. Kita po glory to God lang. Gracias Ginoo. Gigamit sa Ginoo ning mga naamgo po yung mga badlungon nga mga akro. So ari na sila dagan ako. Kay makarelate man sila nako. Good evening, Pastor, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Greetings from Nicanor, Sodaria. Patabang, good evening, Pastor. Good evening, Sir Brad. Don. Abid ko na to ni. Followers. Thank you, Pastor. Same to you. You're welcome, Sister Miriam. Patabang ni Ampo nga di na makrak iyang operation diri ni apa mi hospital akong bana, Josel. Atong ipicturan ni mga importante kay ni. Atong picturan igsoon kay aron i-upload lang ko ni sa personal prayer. Okay, makalimtan sa ay diri ba no? So, akong shout out ang Cebu City Jail as always. Shout out to Brad Aristotol Abis. Brad, grabe. Padayon ta, na-bless jud kay ko nimo. And of course, akong gi-shout out si Brad Ibang. So again, salamat sa inyong pag-invite nako, Brad, during the anniversary, no? Praise God, Zionists, di ba? Stanang mga Zionists, diha. Thank you so much for the great privilege inyo kong gi-invite last time. Grabe, makabless, magtanaw sa daghang inmates, nagdaig sa Ginoo. Maninggit og Jesus reigns, no? Nindot kaayo. So akong shout out sa si Brad Mago, okay? Og sa iyang lovely wife nga si Ma'am Lovely nga nakita na gud mi didto sa sulod. Unya wala mi picture kay bawal ang picture. No, ang cellphone na mo tanan gibilen sa gawas. Praise the Lord. So, again shout out nako si Brad Magono giyang igsoon niya atong iyang igsoon na sa Pasil. Okay, Pasil, Cebu. Kuar man ang opisina sa una, mahapit jud gud sa una ba. Panahon sa kaybaw na mo. No, maayo kay kuda, sweeto kay kuda sa mga kangit-ngit ba no. So akong shout out ang igsoon ni Brad Mago nga abi kog kaluha niya. O again sa iyang asawa nga si Ma'am Lovely, iyang lovely wife nga si Lovely. Okay? And of course si Brad Ayan ang mayor diha sa RDC sa Batutu. Okay, iba man natin mastige, pasensya no, kalimot ko RDC 123 man guna. Unya tanan akong gi shout out ang manghod ni Brad Juman nga naa sa maximum 19. Og si Brad Jao nga mayor sa to nga maximum 15 man siguro to. Tanan-tanan si Brad Kenneth ug ang akong team sa Living Water Christian Fellowship. Ang mga kanhi, mga kriminal, mga banggiitang, adik-adik ug namaligyad siya bo. Pero karon nahimo ng mga lagad sa Ginoo. Kauban ako datig sulod. No? Pasensya na this coming Monday wala sa ko mga brad kay Paway sa ko kay lawas na may puhunan na to, no? So maybe next Monday tugot sa Ginoo. Amen. So kita na pohon. By God's grace. And akong shout out ang Cebu City Jail, mga warden, mga jail officer, o katupong si Sir, kalimot ko sa nyangan ba, katong ning wali po ba, ning share dito during our anniversary, no? Makabless nga na ay warden, na ay officer, share sa pulong sa Ginoo, no? After nako, ni sunod siya, grasya sa Ginoo. May gani, nakapas pa ko sa live ni mo, Pastor. Gatravel pa mi in town paingon sa Pagadian, Zamboanga del Sur, Mindanao. Perting kusuga sa ulan dire. Gabi sa dire brad, grabe ka ulan unos. Ampingan mo sa gracias Ginoo brad. God bless. Salamat kayo no sa iyong panahon. Praise the Lord. Hi Pastor, pa-pray ko sa akong anak nga si Aris na gikalintura. Atong picture ni kay aron ko na bro. Anyway, mag-pray mo po after this. Right? Watching from Santa Cruz, Davao del Sur po.
Ma'am Lesa Jassy, Ando Daugdog. And of course, ang atuang star senders ni kanunay ni Siksen ba? Si Brother JP Gabrena Ologan from Cebu ni. May gabi, Brad. Salamat sa imong pagbisita sa simbahan, no? Thank you kayo, no? Nga ning bisita ka diri ni aging 2 ka Domingo, yun, no? Salamat kay Brad. God bless, God bless. Usa ni sa atong avid followers, Ikson. May gabi isa diha, may pagmahal ako. Okay. May gabi isa, Rofena Sines. Salamat sa mga pag-ampo, Pastor James. God bless more. Niya pa may hospital na fasting pa akong bana. Sige, ato ning ampuan. Obserbaran pa ni iyang bagong opera. Okay. God is with you, Ikson. God is with you. Just have faith. And na si Lord. Amen. May gabi, Pastor, from Fado Zambangan Buwan. Mag-ampo na ta mga Ikson. Anyway, please share our live tonight kay nga to ang topic karon is about the honoring the servant of the Lord. Wala na ko ni siya gipili nga topic igsoon para padungog-dungogon mo ba. Dili igsoon. It's biblical gini. Nga once we bless the servant of the Lord, na ay pinasahi nga blessing ibalo si Lord. Amen. Biblical ni na ako ipadungog ninyo unya. Okay? Watching from Croatia. Uy, kalayo. Gomsti, Montenegro. Pamilyar. Kung ano ni, dugay na ni nato nga. Gomsti, Montenegro. Watching from Croatia. God bless you, brother. God bless you. Thanks for watching and listening. And to brother Kevin Banugon sa Ganigros ni ba? Dumagiti, asama ni. Hapit na nako ni man na-memorize ba? Blessed evening kay Lord, Pastor James, Dumanon, kompleto ba yan niyo? Thank you kay Lord, kay nakatiming ko sa imong live, wali, dalaygon kayong Diyos sa walay katapusan. God bless you more and more, Brother Kevin Banugon. God bless you. Thank you for your time. Mabungahong kagabiyon, Pastor, nakaatol na pod ko sa imong live from Sister Catherine Ingbino Cabanyero. Akong shoutout ng followers na to sa Davao, og sa Cagayan, og sa Cebu. Tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay. Ikson, mag-pray na ta kay nagdagan ng oras ba? Actually, wala kayo pagkapani. Hapon pa niya. Akong giuna ni kay ganahan ko, no? Excited ko mag-share sa pulong sa Ginoo. Patabang pod ko, Pastor, kay human nami sa kimo sa akong anak. Tasag vaccine na pod. Okay. Aron di na ako malimtan, sister, ay ako ning i-appeal sa personal prayer. Praise the Lord. Maayong gabi, Pastor, God bless you all. God bless you more. Rondaus. Okay. So, let's pray. Let's pray, mga Ikson. And again, before we pray, I just want to encourage everyone to share our live this evening. And you can mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay ba. Good evening, Pastor. Watching from Kidapawan City, a police officer. Bingamulo Contayuso. Thank you, Ikson. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, again, for the blessed opportunity, a great privilege that you have given to us tonight. Lord, dili tanan karon Ginoo na higayon mamati sa imong pulong. Aban salamat kay imong mingi taganog chance, taganog higayon Ginoo nga maghisgot nimo. Maghisgot sa imong kamaayo, maghisgot sa imong mga milagro, maghisgot sa mga mensahe sa paglaom. Salamat kay Lord, limpyo ya mong kasing-kasing. Andama mi, himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong niya. Tagai mi kasing-kasing, Lord, nga madinawaton, mapainobsanon, anda mo dawat og correction, anda mo dawat og tambag, labaw sa tanan, anda mo sunod. Kaya ang panalangin, ang breakthrough na sa pagsunod, it's not enough just to listen to your word, but Lord God, it's so important to become the doers of your word. So Lord God, tagay mi kasing-kasing karon, Lord, nga masinugtanon sa imong pulong. Tagay sa mi kaalam nga langit nun, aron among matugkad imong pulong, Lord God. And Lord, I pray ikaw mag-bless tanang naminaw karon, tanang nagtan-aw na mati bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, as we listen, as we meditate your word tonight, let it be that your presence, Lord God, mabati namo imong dihog, imong hikap, imong gahom Ginoo, imong embrace, imong comfort, Lord God. Among masinati. Holy Spirit, you are our special guest tonight. Let your will be done, and mag-istorya ka praying for fresh revelation sa muang pagahimuon karon.
We honor you, Lord. Wala milaing gipasidunggan, gipasigarbo, dili simbahan, dili pundo, dili ngalan sa tao. And even kaninga page, wala na mo ni pataas. But the only one, the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. It's all about you, Jesus. It's all about Jesus. It's Jesus reigns all the time. So Lord, thank you. Ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo, I rebuke every spirit of destruction. Walay makabalda, makababag, makadisturbo, but let it be, Lord God, that each of us right now, all of the listeners and viewers, Lord God, walay ma-focus o masentro, ikaw lamang. This is our prayer in the mighty and powerful name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Praise the Lord. Shout out sa akong mga anak. Og apuan na kay apo, sister. Salamat sa Ginoo. Shout out daw sa mga anak og mga apo ni Sister Maria Lezaneri. Thank you, sister. God bless sa imong mga anak ug apo. Ampingan sila sa grasya sa Ginoo, Cagayan. Okay. And good evening sad Sister Joliet Joy napadaw Sanchez. Okay. Maayong gabi, Pastor, watching from Malungon, Sarangani, Bilab, Naro, Faguelo. Okay. May jeans Tikre Kabahog, maayong gabi. Okay, let's start. This evening, igsoon, atong isgutan ang story ni Eliseo. Kumasaw ng pulong sa Ginoo mga igsoon sa dos mga hari. Nindot ni igsoon, lahi ni. Again, awanin ako, i-share, kaya ron magpadungog-dungog ko. Kung dili, nahitabo, gud ni. Pulong sa Ginoo mga igsoon. Kung naa may di mapakyas igsoon. Kung naa may mahitabo, gyud wailain pulong sa Ginoo na. Ingon ang pulong sa Ginoo, mahanaw man ang langit, ug ang yuta pa niyang pulong, mubarog kini, magpabilin, matuman, yun kini. It will come to pass. So, dos mga hari, kapitulo 4, arita mag-start sa versikulo 8. Story ni siya ni Eliseo ug sa katong naidato bitaw nga bae. Okay? So, dos mga hari 4:8 ang masahon diri so listen carefully. Usa ka adlaw ni ana si Eliseo miadto sa Sunam. Diin nagpuyo ang usa ka babae nga dato. Okay, dato gino, dato nga babae. Gi-mention gyud diri sa Bible. Okay, giagda siya sa babae sa pagkaon. Busa matag-agi niya niadtong dapita. Muhapit gyud siya sa balay sa babae aron sa pagkaon. Ug ang babae mingon sa iyang bana, nasabot ko nga ang tao nga kanunay moagi dinhi, usa ka balaang tao kay si Eliseo propeta ni. No? Dili ni siya false prophet. Tao gyud sa Dios si Eliseo. Tinuod ni nga propeta, dili ni bulaang propeta. Okay? Alagad yun siya sa Ginoo nga tinuod igsoon. Okay? Ingon diri igsoon sa Jis. Maghimo kita gamay nga lawak didto sa atop og butangan ta kinig higdaanan, lamisa, lingkuranan og suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Wow. 11. Usa ka adlaw niya na mihapit ang propeta ug misulod sa lawak ug mipahulay didto. Unya mingon siya kang Gihasi nga iyang sulugoon. Tawga ang babae, ang babaeng dato. Og sa diha na ang babae, si Eliseo mingon kang Gihasi. Pangutan na siya kung unsay atong mahimo kaniya, agig balos sa iyang nahimo kanato. Aduna ba siya buot ipasulti ngadto sa hari o sa pangulo sa kasundaluhan? Ang babae mitubag ang dato nga babae. Hamugaway na ako sa akong kahimtang dinhi uban sa akong kagalingong katawhan. Si Eliseo miingon, unya unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gihasi ngayang sulugoon mga igsoon miingon ri. Wala siya anak. Og tigulang na iyang bana. Take note, tigulang na iyang bana. Okay? Verse 15. Si Eliseo miingon, tawga siya balik sa diha ng babae. Si Eliseo miingon, sumad karon. Wow. Magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babae mitubag, dili propeta sa Dios. Ayaw akong tiawi. So di siya katuo kay tigulang na siya, tigulang na iyang bana. Di siya katuo sa giingon sa propeta nga mga anak pa siya. Verse 17, apan nanamkon ang babae og nanganak og lalaki
sa gitakda nga panahon sumala sa gitagna ni Eliseo. Ang Dios magapanalangin siyang balampulong. So atong nadungog karon. Excuse me. Karong taknaas kagabion mga igsoon ang usa ka istorya sa usa ka propeta sa Dios nga ginganlag si Eliseo og sa taong dato. Okay? Okay, nag-ingon diri igsoon, balik kong pagbasa igsoon. Usa ka adlaw niana si Eliseo niadto sa Sunam. Okay? Din nagpuyo sa Sunam igsoon ay babae dito nga dato. Gi-mention yo diri specifically usa ka babae nga dato. Nya sa dingning labay dito igsoon si Eliseo igsoon giagda siya nga og pagkaon. No? Ang propeta sa Dios, ang alagad sa Ginoo, ang dinihugang alagad sa Ginoo matod pa sa babae, ang balaang tao kay of course balaan kay alagad siya sa Ginoo. So, ang alagad sa Dios nga si Eliseo igsoon, ang iyang pagka-alagad sa Dios gibalyo kini og maayo sa taong dato, no? Iya kining gitagagda kung pagtagad iyang girespeto, iyang gitakod kay tao sa Dios. Mao na nga iyang giagdag pagkaon. Every time nga si Eliseo maabot aton dapita, agdahon siya sa babae nga dato og pagkaon. Mautong nakabantay ang babaeng dato igsoon nga magsige maglabay dito si Eliseo. Mautong ningingon siya sa iyang bana sa 9. Ug ang babae mingon sa iyang bana, nasabot ko nga ang tao kanunay moagi dinhi. Kay katong balay nila igsoon sa taong dato, labay-labayan siya ni Eliseo. Si Eliseo kinsa propeta sa Dios, alagad sa Dios, tinuod nga alagad sa Ginoo. Okay? So nakabantay ang babae igsoon nga adto mag-agi-agi ang propeta nga si Eliseo. Mao nang ningingon ang babae, imagine, ngadto siyang bana, maghimo kita gamayng lawak dito sa aton og butangan ta kini gigdaanan, lamesa, lingkuranan ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. No? So igsoon, tungod kay ang babaeng dato nakabantay siya, nakamatikod siya nga ang alagad sa Dios nga si Eliseo magsigi og labay atong dapita. Mao to nga nakahukom siya iyang gisugo iyang bana iyang gihangyo nga maghimo kataglawak ngadto sa atop sa taas unya atong butangan og higdaanan, atong butangan og lamisa, lingkuranan unya nanay pagkaon of course giagdag gali siya pagkaon. So kompleto, no? Nailawak nga kompleto gamit nay unlan, nay banig, nay habol, nay higdaanan, nay lamisa, lingkuranan kompleto aron makapahulay ang alagad sa Ginoo. Amen. So mao ni gihimo nga treatment sa usa ka babaeng dato ngadto ni Eliseo. So gibalyo og maayo sa taong dato igsoon ang pagka-alagad sa Ginoo ni propeta Eliseo. Okay? Kabalo ba mo igsoon nga nag-ingon sa diri si Jesus kay umasawa na nag-ingon si Jesus sa regarding aning muserbisyo bitaw ta sa lagad sa Ginoo na diri sa okay. Na diri sa Mateo 10 arita sa 40 ta magsugod no. Naigiingon si Jesus igsoon. Ingon siya Mateo 10:40. Ang nagdawat kaninyo nagdawat usab kanako ug ang nagdawat kanako nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta makadawat usab og ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong makadawat usab og ganti alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini kadtong nagpainom og bisan na lagbugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod or alagad sa Ginoo. Tungod kay siya akong sumusunod or alagad, gantihan ko gayud. So naaday reward igsoon. Sa dihang atong gidawat igsoon, atong giserbisyuhan ang alagad sa Ginoo, sama ra nga ning dawat ta sa Ginoo, sama ra nga ning alagad ta ning serbisyo ta sa Ginoo igsoon. Ang atong gihimo sa alagad sa Ginoo, gihimo nato sa Ginoo. Biblical again, di ni padungog-dungog igsoon, nahitabo ni sa balaang kasulatan. Ako lang ning itudlo i-share ninyo. Amen. Praise the Lord, no? Subalik ta. Gibalyo og maayo sa babae igsoon nga dato ang pagka-alagad sa Ginoo ni Eliseo. Mao tong igsoon nga nabantayan ni Eliseo nga grabe Eliseo nabantayan ni Eliseo sa iyang sulugoon nga si ginganlag si Gihasi ba to? Nga pinangga kay siya. Gigamaag higdaanan no, gipakaon tanan. Naadyoy kapahulayan as in
convenience siya ba, no? Komportable, nahimong komportable ang kinabuhi sa alagad sa Ginoo tungod kay giatiman siyag maayo sa babae nga dato. Now, tanawa ang reward, ang ganti igsoon, tanawa. Okay? Arita sa verse 12 sa 2 Mga Hari 4 versikulo 12. Again, 2 Mga Hari versikulo 4, kapitulo 4 versikulo 12. Unya mingon siya kang gihasi nga iyang sulugoon. Si Eliseo na siya sulugoon nga ginganlag si Gihasi. Iyang giingnan si Gihasi, tawga ang babae og sa diha ng babae, si Eliseo miingon kang Gihasi, pangutan-na siya kung unsay atong mahimo kaniya agig balos sa iyang nahimo kanato. Aduna ba say buot ipasulti ngadto sa hari o sa mga pangulos kasundaluhan? Ang babae mitubag. Tanawa, listen, ang tubag sa babae kay nag-offer si Eliseo ang propeta sa Dios og pabor nga naabay ingnaragon ng babae nga ning serbisyo na tugmaayo kung unsay ang gusto. Unsay ang gikinahanglan kay basin makatabang ta isip balos sa iyang gipakita nga kaayo na to. Okay? So ang babae mitubag, hamugaway na ako sa akong kahimtang dinhi uban sa akong kaugalingong katawan. So ang babae igsoon wala siya gidiman nga in return. Ang babaeng dato igsoon wala siya nangayog balos kay ang iyang pagtabang ni Eliseo as in kinasing-kasing. Ang iyang pagtabang igsoon nga nagagikan jud sa iyang dughan kay iyang gibalyo nga si Eliseo usa ka balaang tao, si Eliseo usa ka dinihugang alagad sa Dios, iyang gibalyo, no? Ug maayo mao na nga wala siya nangayo og balos kay mao ni tinuod igsoon. Once ang imong pagtabang kinasing-kasing, imong pagtabang igsoon imong gihimo igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo, di ka mag-expect og balos. So, ang babaeng dato wala siya nag-expect og balos ngadto ni Eliseo. Ang iya lang nga kani kay alagad ni sa Ginoo, servant of the living God, dinihugang alagad sa Ginoo, balaang tao sa Dios. Ako ning serbisyuhan kay naa diri, akong pakanon, paimnon, pahigdaon. Ning serbisyo siya sa alagad sa Dios igsoon. Mao to mga igsoon nga ning ingon si Eliseo nga ingna siya kung naba siya gusto kay mubalos ta sa iyang kaayo. Apan ingon ang babae ang balikon 2 Mga Hari 4 13 sa katapusan, ang babae mitubag, hamugaway na ako. Dato gud siya. Dimension mismo din sa Biblia igsoon nga dato ni nga babae. So wala na siya nagkinahanglan. Siguro para niya untinto na ako. Okay na ako kauban sa akong katawan. Apan sa 14, si Eliseo mingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Ning tubag igsoon ang bata-bata ni Eliseo ang iyang sulugoon ba. Sige hasi mitubag, wala siya anak og tigulang na iyang bana. Of course, tigulang niyang bana, wala na chance mga anak. Og sigurado ko nga kanisad siguro nga babae, dili na ingon nga bata-bata ba, medyo tigulang na pudi ka tigulang ko diyang bana. Okay? Sa 15 si Eliseo miingon, tawga siya balik. Sa diha na ang babae, si Eliseo miingon, sumad karon magkugos ka nag-anak nga lalaki. Okay? Ang babae mitubag, dili propeta sa Dios. Ayaw akong tiawi. So ang babaeng dato wala mo tuo sa gisulti sa propeta sa Dios. Kaya dili siya katuo murag si Sarah bitaw. Remember mo ni Sarah? Di ba? Nga ang anghel sa Dios ning ingon nga mga anak ni si Sarah, ning katawa si Sarah, di ba? Kay di siya katuo kay tigulang na sila ni Abraham. Pero mao ni timan ni Exxon once isulti sa Ginoo, may tabo gid na. Walay posible sa Ginoo. So mao ni nahitabo Exxon sa babaeng dato. Ang babaeng dato Exxon dili na siya ingon nga bata pa. Kaya ang iyang gisulti ri ang iyang bana tigulang na. Dakog posibilidad nga dili na siya manganak. Kay wala gali sila anak nga bata pa, samot na nga tigulang na. Apan ang alagad sa Dios mingingon, sumad karon magkugos ka nag-anak nga lalaki. Nagkatawa pa gyud niyang babaeng dato Exxon ning ingon siya, ayaw akong tiawi. Apan sa verse 17, listen. Verse 17 ay nahitabo nga di katuhan. Sa verse 17 sa 2 Mga Hari 4:17 nag-ingon diri, apan nanamkon ang babae og nanganak og lalaki. Kanus sa gitakda nga panahon sumala sa gitagna ni Eliseo. Amen? Nahitabo. Muna gitawag og miracle baby igsoon. No?
Ang babae wala mo tuo kay tigulang na siya. Nya wala na siya ng ambisyon og anak. Kay kung gusto pa siya makabaton og anak unta gihatag na unta sa Ginoo sa bata pa sila. Iyang bana tigulang na. Wa sila'y anak apan tungod igsuon paminaw mo. Sa iyang gihimo nga ning serbisyo siya sa alagad sa Ginoo. Kanang tinuod nga alagad sa Ginoo kanang dili nang way klaro. No? Kay nampoy nagpakaalagad-alagad sa Ginoo. Pero naay motibo nga di maayo sa iyang pagkaalagad, no? Di ko wako maghukom pero naay nga na daghan karon. Naay gitawag og motives behind their ministry. Amen. Naay daghan na ron, no? Mao na nga mo impact man na sa ilang ministry. So igsoon, niabot ang dili katuuhan nga panalangin sa pamilya sa babaeng dato. Nakabaton siya anak nga lalaki. Sumala sa gitagna ni Propeta Eliseo. So nakabaton siya og reward nga pinasahi. Nakabaton siya og ganti. Ngano man. Tungod na kay iyang gi-bless ang alagad sa Ginoo. Iyang gi-honor ang alagad sa Ginoo. Iyang gipanalanginan, iyang giserbisyuhan ang tinuod nga alagad sa Ginoo. Kay ningon si Jesus, kinsa kadtong muhatag og bisag bugnaong tubig lang sa akong alagad, sama ra igsoon nga ning serbisyo tas Ginoo. Amen. So, dili day basta-basta igsoon once we serve the servant of the Lord. Once we bless the servant of the Lord. Again, wala na ko ni siya gi-share ninyo kay nagpadungog-dungog ko. No, it's biblical. Dili pwede. Ngang Bible, laktawan ako. Amen. Everything nga nasulat diri sa Bible, ako ginang i-share. Kay di man pwede atong kuhaan o atong punaan. Ako lang yung share igsoon kay na-bless ko samtang nakabasa ko ani. Di lalim, no? Imagine, wala na nila damha. Unexpected breakthrough. Unexpected miracle. Unexpected blessing. Wala nila palandungam nga milagro. Mingkalit og abot nga naman. Tungod kay ang tao sa Dios giserbisyuhan nila. Ang alagad sa Ginoo gigamaan nila lawak, gigamaan nila og payag, gitagag higdaanan, lamisa, lingkuranan, pagkaon, libre, wa pabayra. Ang resulta, gibless sila ni Lord. Gimilagruhan sila sa Ginoo kay nganuman ila mang giserbisyuhan ang alagad sa Ginoo. Wow. Nay pinasahi nga blessing. Amen, pinasahi nga breakthrough, unexpected surprise blessing. Imagine, tigulang na yung bana, dili na ni mga anak, wanay pag-asa mga anak. And never ning abot siya, una-una nga magkaanak siya. O sure ko nga di siya gusto magkaanak, eh para niya imposible na. Gipahunat gud siya ni Eliseo. Di ba nga, ingna siya, unsay ang gusto. Wala siya gusto. Kay kung bata pa isgutan, ato orang tatong bata pa sila naminyo, tigulang na gud sila. Wanay paglaom, wanay chance. Pero tungod sa iyang gihimo, nga iyang giserbisyuhan, iyang gi-honor ang alagad sa Ginoo, na ay pinasahi nga blessing, breakthrough, ngayong nadawat. Amen. Di na basta-basta po, no? Igsoon ako ni siyang share ninyo, kaya mo guning na sinati. Yes, ang Ginoo na mati og naminaw. Saksi ang Ginoo. Kami igsoon lahi me. Kay once igsoon na yung mga blessing moabot namo kay naman joy moabot-abot mga blessing. Grabe grasya sa Ginoo, di ko kaila igsoon daghan kayo. Pastor tagay kog GCash, pastor unsa imong mga account. Pastor na bless ko sa live nimo. Pastor sa diyang nakadungog ko sa imong wali gigkumot akong kasing-kasing. Pastor kay bawo ba kang samtang nagwali ka pastor niya nag-share ka sa imong testimony kung unsa ka salbahe sa barumbado adik-adik sa una. Bag-o pa ko nakasuyo, pastor, pero sa din nakakita ko mauni, pastor, grabe. Gibiyaan ang tanan, gisunog ang mga shabu para pernalya. Nagtanaw gali siguro ni karon kay magsige nag-atang sa live. Na-bless sila, so magtinga ko, pastor, pwede ba na? So, sige ko hatag nila og GCash number, magtinga ko, mag-abot-abot na yung, mag-abot-abot na ko padala sa GCash, so ako kay baw, igsoon amo nang gikwaan og tent. Pasayloan lang ko, if ever na yung nagtanaw diri nga, wala mo flow sa 10% bitaw, sa tithes, amo nang gisunod. Amo nang gihimo tungod kay nahigugma mis Ginoo. Bisan kami pastor na. Kami may number 1 tither og maghatag og offering. So every money nga maabot sa kuha igsoon, wa man ko sponsor, right supporter pero nay mangwa ko kaila mo kalit lang kay gisugo daw sila sa Ginoo nga magpada. Kuha ako mo nang ilista. Unya mo nang ihatag ang tithes pamina mo sa mga pastor. Bisag kinsa ang impress ni Lord mga lagad sa Ginoo. Usay masugatan ako, uy,
i-impress ni Lord nga, oh, love, mag-story, og di ako nga sawa, love, atong ihatag atong tithes ni pastor ko, ano, lipay kayo sa lamat sa Ginoo. Abi yung mga igsoon, grabe ang blessing sa tithes. Grabe ang blessing once we honor the servant of the Lord. Kanang tinuod nga lagad sino, di ka makabsan, di ka mahutdan. Grabe mag-abot-abot ang panalangin based on my experience. No? Kay alagad man gud sila sa Ginoo, no? Labi na ka na makita nimo nga gipanggamit sa Ginoo, mga dinihugang alagad sa Ginoo nga mga banggiitan. Ganahan nimo pugas-pugas, no? I remember one time na alagad sa Ginoo nga ni ari sa Bohol, ilang ko na magsaba. Na bless kay ko sa iyang message. Wow. Di man ko mahimutang, nya wa man ko kadag kwarta. Pagpadung na mauli ako inan pastor, tagay ra ko GCash nimo. Mao to. GCash pag-abot diri sa balay, nangita ko kuan nagpa-cash in. Akong gipasa niya. Gamay ra gud pod. No, so kay nga nun, diha mi na addict because we know once we honor the true servant of the Lord, samara nga si Lord imong gi-honor. Na pinasay nga blessing. Just like what happened to katotong a woman igsoon nga dato. Iyang giatiman si Eliseo, ang propeta sa Dios. Iyang gi-bless, gigamaan niya gigdaanan, gipahigda nga walay bayad igsoon, gipakaon, gigamag lang misa, lingkuranan, tanan. Iyang gisuplayan ang alagad sa Ginoo. Sa resulta, nakaanak siya kalit. Di ba? Nag-expect pa siya makaanak? Wala na! Tigulang na sila. Aban tungod sa iyang gihimo nga iyang gi-bless, gi-honor ang alagad sa Ginoo. Naay gitawag og unexpected breakthrough, unexpected blessing nga gihatag sa Ginoo nila. Amen. Di katuuhan kaning nahitabo igsoon sa babaeng dato. Dili ni katuuhan. Unexpected surprise indeed. No? So kita igsoon, akong ikada sa inyo mauni. Kung gusto mo og surprise blessing, breakthrough ni Lord, kanabang di katuuhan nga panalangin, try to honor the servant of the Lord. Yes. Try to bless the man of God. Kana yung mga dinihugang alagad sa Ginoo. Kanang mga tinuod nga alagad sa Ginoo. Pangayo mo guidance, pangayo mo leading ni Lord nga Lord, gusto ko mo bless o alagad sa Ginoo. Kinsa man. Once buhato na nimo igsoon, just like what happened atong dato nga babae. Pinasahi nga grasya, breakthrough, milagro yan na sinati. Unsa man. Bata, tigulang na di na manganak. Di na to pwede pero gihatag. Why? Because that woman honor the servant of the Lord. Amen. Grabe, pinasay. Igsoon, unsa man ang inyong gipangayo karon sa Ginoo nga dagko kayo. Unsa man iyong gidesire in the future. Unsa inyong gipangandoy gitinguha nga mga dagkong butang na usa kayawi. Try to honor, try to bless the servant of the Lord. Basin maunay gipaabot sa Ginoo nga yawi para naa siya ibundak, ibukbok kanimo nga pinasahi nga breakthrough. Kaning makaanak ning babae nga tigulang na pinasahi ni, di katuuhan. Apan tungod kay iyang giserbisyuhan ang alagad sa Ginoo. Ang iyang pagserbisyo wala nakawang, naiganti, nay reward. Because once we bless the servant of the Lord, once we honor the man of God, sama ra nga atong gi-honor si Lord. Amen. Nay pinasahi. Igsoon na sinati na namo. Kami igsoon halos every week nami i-bless nga lagad sa Ginoo. No? Kung dili kwarta tagaan na mo og sinina, pulo, mga hinubuan labi na kay nanambo ko ron. Nidagko na ako ang tiyan sa una igsoon ako sige kog gym. So akong tiyan sa una hilig kog abs kay kanili ang busyoso ta. Wa pa ko na pastor. So sa una ako ang tiyan murag abs ni Jackie Chan. Karon lucky tiyan na ang Jackie Chan na imong lucky tiyan. Dako ng tiyan, no? So, saon na to workout na adyo'y multibo. So, ningbiyan ako sa mga small o kay siliman ko sa una, nagkugdughan ko nuhay. Ningbiyan ako sa medium o small na ko, large na ko tanan. No? So, mauna mga igsoon, kadaghan ko mga tinubuan nga mga bago pa kayo, mga mahalon nga pulo, mga lungsod, ihatag na ko sa mga alagad sa Ginoo. Kaya nga naman, I know the blessing once we honor. I know the breakthrough. I've experienced in so many times the miracle, the moment we honor, the moment we bless the man of God. Amen. Na yung mga pangitabo, wow, mauna ni, di ka katoo. Kami day, tanawalan ni netabo, no, nakabalay mi. Karong panahon na, lisod mo balay. According sa, lab, nakada lab? Lab.
Dali ra ka diyot. Hanawi pangutanan mo, mga tanan ko sa kong sawa. Mga pila ni imong estimate ani balay na to nga overall katong appeal niya tong extension, mga pila na ni ka thousands appeal ang mga libo. 500 half million na. Di sa amin ng half million nakatukod og balay. Way trabaho. Di ba? Ang uban naglibog, imposible na sa pastor oy, wa nay supporter nga foreigner, ay foreigner. Hay, negro, Amerikano, Koreano. Siguro ang uban, wala. Samot na karon igsoon nga ning pasilong mi sa Pisigami. The reason why nagpasilong mi sa Pisigami igsoon because ako igsoon lahi ko ministry grasya og himaya sa Ginoo, busy kay ko. Busy ko bisag asa maglakaw-lakaw niya. Naman mi gitawag og annual report sa SEC. Wa ko mi report sa BIR, taxes na. Kulol wala na mga kwan, so nagpray ko na yung mga revelation si Lord. Ngita ako og kanang kapasilungan nga dili jud ko butan bitaw as in maka-work si Lord nga walay magbuot nako nga pwede ko makabaptize, pwede ko maka lead communion. Tanan pwede ko sa unsa akong buhaton kay Ginoo may nagtawag na di tao. So gracias sa Ginoo na meet na ko ning Pisigami din nakigistorya ko sa ilang mga kadagkuan, mga leaders, mga seniors na gyud. Then mao ni lipay sila, wa sila magtuo nga ning naa ko nila. Nya usara lang gingon, Pastor, welcome sa Pisigami family. Unya, di mi ka to pastor na kadiri. Gracias sa Ginoo. Daghan man kay mga Pisigami na shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao. Pero naghanam na ning Pisigami, Mindanao, grabe, libo-libo. So, mao to nga istorya mi sa mga head unya. Okay na pastor, bisan pag mo kasal ka pastor, nay magpakasal ni mo kasal. Nya, gamitan lang niya akong lisensya, unya na ako sa present. May problema na. Way bayad. Wow. Ana nindot kayong favor. Pwede ra ka mo baptize, pwede way problema kay gitawag ka sa Ginoo. Di mi pwede mo pugong nimo. No? Unya ingon sila nako. Ang ato lang jung wa sa Pisigami pastor is support, wala tay financial. We always walk by faith. Grasya sa Ginoo. Kung mao ni akong kadaan. Way supporter, way sponsor mao ni tinuod igsoon pero asa man da mangita og $500,000. Kami nakabalay mi. Tungod na igsoon why because amo ning gitawag og we used to honor the man of God. Ganahan mi mo pugas makita og mga dinihugang alagad siyo ka. Love nakita ko sa kalibot. Puk. Wa may kwarta kinintos bisag 200 na paggasolina ano man alagad siyo because I know the blessing. The moment we honor, we bless the man of God. Diha ko gikan. No? Diha ko mao na magsigi ko kay bawo man ko. No? So amo ning resulta tanaw na itabo na mo din no. Among balay igsoon karon magbalay ka mahal na kay materialis. Kung ibang tanan akong asawa kay akong gi-confirm kay sige man na sa lista. Di ba unsa yan tubag? 5,500,000 na ni. Simbahan na to igsoon dako-dako na bag-o pa na gi-tiles kay naay gisugo sa Ginoo nga giingnan sila sa Ginoo nga magpa-tiles. Usa sa atong followers diri. Dako sa kay gasto na pila na. Dis amin ning kwartaha way pariner, way Hapon, Amerikano wala. Di ta pareha sa ubang preacher, uban nga mga naay nagpasilong. Yes, tinuod na nga naay mga honorarium, naay sweldo, naay gitawag og sponsor kita wala. Tanan grasya sa Ginoo, we always walk by faith and not by sight. Amen, nagdepende ra ta sa Ginoo. Pero ang nabantayan igsoon once we know how to honor, to serve the servant of the Lord, the man of God, then don't be surprised. Sinitabo igsoon sa babayang dato. Wa na gud siya gipangayo pero nay nakita sa Ginoo. Wa siya anak. Tigulang na siya, yamba na tigulang na abantungod kay ang taong dato nga ang babae igsoon nga dato iyang giserbisyuhan ang lagad sa Ginoo. Iyang gi offeringan, murag mo to offering no? Iyang gimuan og lawak. Kahigdaan aron makapahulay ang lagad sa Ginoo. Iyang gibalyo og maayo ang lagad sa Ginoo. Iyang gitreat igsoon og maayo. Pinasahi. Ang resulta, gibless yan ni Lord. Mao na akong sekreto. Amen. Pisigami. Okay? Dendo brother, pastor, Dendo Bernum. Okay? Ano so ano? Mao ni usa sekreto, may usa pastor unsay sekreto? Ngano na pastor nga? Sibliha, sila wala. Dagan kay nangandoy magbalay. Di lalim karong panahon na igsoon. Pero kami ngani. No? Asa man yan ang $500,000. Wala mi sweldo akong asawa igsoon wala. Sa una igsoon ang akong asawa na ay 30 plus K ang monthly sa Hong Kong. But the moment we respond God's call, sa dang tubag ni tawag sa Ginoo ningon, love mao na ni.
Gitawag tas Ginoo, mag full time ta, bahala ng Ginoo na to. Ang atong problema, ang Ginoo na iba problema. Lisod po, ug di siya maproblema sa itong problema. No, atong agito ng Ginoo. Kaya nagsaad siya nga mauni mo na, tinuod yun. Amen. Nakapalit mig yuta. Nakatukod og balay, simbahan na to. Among gipagamay ang balay igsoon kay tulo man pod may akong anak. Ang simbahan among gipadako. Ang simbahan na tiles, ang pulpit, ang floor, niya na glass, ang mga window. Niya, wa pa yun na humantanan. Actually, ongoing pa siya, pero tanan grasya sa Ginoo. Di ko ka-imagine nga nga na hitabo. Pero kung akong balikon ang panahon, nakainumdum ko, grabe man dahil ang pag-honor na mo sa mga lagad sa Ginoo. Amen. Kato lang ni aging kuan be. Ni aging kuan katong fasting na mo last Friday. Oh no. Yeah. Friday. Yesterday or Thursday. Ni aging fasting na mo bago pa lang. Pisigami Bohol nagfasting mi. Mga lagad sa Ginoo, mga leaders. Okay? Nya na timingan man nga mura og medyo ni hit ba. Nya nga mong kwarta igo ra. Love pagkanoon ginato ni mga lagad sa Ginoo. Lagad ni sa Ginoo atong i-serve and the best for them. Atong ni silang i-honor. Sige lang, mamaylo tag kwartas upiring. Ano kay balagad sa Ginoo gud ni. Abi niyo yung igsoon. Okay? Nag-prepare pa kong asawa, naghiwa-iwang mga manok, mga unsa diha. Naggama diha sa unsa, naghatag og mga basta nag-serve og the best for them. Tinga ko igsoon nga nag-abot-abot ang mga Gcash nako, diay nagpadala og 4,000, diay nagpadala 2,000 kapin. Di nagpadala 1.5, naglibog na ko, ihap-ihap ko pila naman ni 8,009. So, love, ang atong giserve para sa mga lagad sa Ginoo sa na doble, na triple, pila ra may atong nagastuan ni pila kalibor karon na doble-doble. Nga naman, man of God. Amen. Once we know how to honor, to serve the man of God, the servants of the Lord, sama ra nga atong giserbisyuhan ng Ginoo. Sikreto na muna. Karon igso nakabalay mi unya hinoon ang atuang sakyanan ri wa man tay four wheels pero I believe naray right time na di man tay four wheels sa una pero nauli na mo kay naay mga kakulian so naman tinili ta diri og bao-bao no Maxima malipayon man kung dinto man ta natay motor XR ana okay man na so gamit sa ministry no daghan nya mahal ba po na kay ang amuang bao-bao naabot po nag 300,000 kay 3 years na muna. Actually, wapa na siya maimpas. Igsoon, biro grasya sa Ginoo. 8K ang bulan. I-provide na sa Ginoo. Asam yan ang mga ngana. Diba? So, grabe ang grasya, ang panalangin, ang pag-atiman sa Ginoo. Walay hubas-hubas sa dihang kamauta mo honor sa mga lagad sa Ginoo. Amen. Akong gi-share ni, kaya nasinati na ko ni. Huwag ko nagpadungog-dungog ninyo. Nga i-honor ko, no? Di ko ingana. Ako ison prangka ko mo istorya. Ang uban gali di ganahan ako kay di man ko maglipod-lipod. Di ko ako pakialam kung naa pa ko yung mga members, mga disciple nga milyonaryo makasala na i-rebuke yun ako nang i-correctionan. Di ko manghinayang. Wa ko pakialam kung makabangga kog tao. Ang importante di ko makabangga sa Ginoo. Mo nang prangka ko. No? Musulti ko kung unsay naa sa balang kasulatan og most of my preaching, my topic experience na ko tanan. And the truth is that actually kaning ang ako ang mga kaning kuan igsoon kaning akong mga rhyme sa Facebook puro na nasinati nako ang uban di nila masabtan kay wa sila kasinati nako wa sila kasinati nga naka 3 times ko nag-attempt og suicide due to depression because of drug addiction wa sila kasinati nga grabe ka struggle ang kinabuhi tanan akong experience wa sila kasinati og grabe ka lisod sa ministry nga wala ako bisag piso in 13 years in the ministry grabing luha akong kuan igsoon. Wala pa mi balay, katawaan ra ko igsoon kay nagtakilid, nag-abang mi karon ra mi naka-own property by God's grace. Amen. So mao na igsoon no. Usa sa mong sikreto, we honor the servants of the Lord. Bala. Magkalisod balag way ato, importante. Amen. So mao na nga naa joy blessing na ipinasahi nga breakthrough based on my experience. O gusto na ako nga kamusad makasinati igsoon. Maro man ko igsoon kay bakita ulo. Anointed kayo, love na kay kwarta diha. Grabe, piti, ninduta oy. Maminaw ako, igsoon, maminaw. Daghan kay miingon ako, grasya sa Ginoo ang tanan, grasya sa Ginoo. Why ka panghambog? Everything that I have right now, the anointing, the wisdom comes from the Lord. Why ako? Zero as in zero ko. It is not by might nor by power, but by the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit is my master teacher. Daghang mga feedback
Kana mga mukuan ako bitaw, na anad na ko nga, na bless ni Pastor James, anointed. Wa man koy ako, gigamit ako sa Ginoo. Yes, tinuod, daghan kong mga disciples nga mga di basta-basta kinabuhi, mga mukaog tao na, mga banggitang kriminal, drug lord, gibag-o sa Ginoo, grasya sa Ginoo, tabang sa Ginoo, conviction sa Holy Spirit. Pero wa sila kabalo, maminaw sa kugwali. Ganahan ko maminaw kung nga wali, minaw ko, anointed, kinaigo ko na kay kuwanda, upiringan na, nindot kayo ni. Mutanong na ko, mupugas kung ano man, akong i-honor ang lagad sa Ginoo. Because I know the blessing, once we honor, once we serve, once we, what is that? Yes, we honor, we serve. Kana bitong, we bless the servant of the Lord, the real servant of the Lord. Kan tinuod yun nga lagad sa Ginoo, nga dinihugan. Di yun na may tabo, nga mulabay na ko na nga wa na. Padalhan yun nagbugas, padalhan og mga unsa diha, sapatos nga unsa man diha, mga sobra-sobra na tong kuan ba, no? Akong ihatag ng ano man. Di na basta-basta alagad nas Ginoo, dinihugang alagad sila, gitawag nas Ginoo. Gisit aside na, di na basta-basta. Amen? So mga mga igsoon din, akong basahon. Kaya ang gingon ni Jesus, di ko kalimutan ang gingon ni Jesus, oh. Gingon si Jesus, oh. Ang mudawat kaninyo, ang nagdawat kanyo, nagdawat usab kanako. Kung nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya, nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa propeta, tungod sa iyong pagkapropeta, nagkadawat usab sa ganti. Alang sa propeta, ang nagdawat sa taong matarong, tungod sa iyong pagkamatarong, makadawat usab sa ganti alang sa taong matarong. 42 dara. O ginumdumi kini kadtong nagpainom. Nag-honor na. Nagpakaon, nagpainom, nag-bless. So ubisan na lang sa bugnong tubig, no? Busag sa ina kasig tubig lang. Sa labing ubos sa akong mga sumusunod or alagad niya. Gantihan gayud. Amen. Mo na igsuon nga ayaw niyo palabihan na. Kay maybe si Lord na i-surprise ninyo, na sige prepare ng mga dagko ba mga breakthrough kay bulungang butang, but gipaabot niya nga mo-honor ka sa mga alagad sa Ginoo. So right now ako mong encourage nga to pray, to ask God for guidance and leading. Lord, gusto ko mo-honor og alagad nimo kinsa man ana bitaw something ana igsuon experience na mo na. Again, wala mo na ako padungog-dunguga. Gusto lang ko makabalo mo kay usa ni sekreto nako. I know daghan kayong mga pastor gustog simbahan, gustog balay, gustog yuta, gustog unsa man diha. Igsoon maura ni among sekreto. Everything that we have, igsoon among kuag bahinan ang Ginoo niya, amo adto na mo kuan sa mga alagad sa Ginoo. Sekreto na muna. Mao na nga ang uban nagtuo nga dato kay me. Uban gud mga amigo na ko mamaylo na mga pulis, mamaylo, pabiluon dari usab mga kamo may sweldo kami nga wa nagsalig das gracias sa Ginoo. Mamaylo mga professional. Mga classmate ako. Brad, pahumundag 500 sa kalibo kay wala lang kay sweldo ha? Ngano man, gracias sa Ginoo. Dili bitaw makita nga murag binilag kuan ba no katungod na sa gracias sa Ginoo kay ngano man. Saad sa Ginoo John 10:10. Ingon siya nga ningari ko aron tagaan mo og kinabuhi nga abundansya, abundant life. Apil naman as abundant life nga i-bless ta ni Lord in every areas of our lives. Amen. Samot na gyud if we knew how to honor the servants of the Lord. Amen. Samas na itabo sa babae nga dato iyang giandaman og gidaanan giamdamag lawak kapahulayan pagkaon ang alagad sa Ginoo. Ang resulta wa damha tigulang na sila nakabaton og anak. Ganti o reward sa dang iyang gi-honor, iyang giserbisyuhan, iyang gi-bless ang tinuod nga alagad sa Ginoo. Dili itong false prophet, false teacher, tinuod to. Dinihugan magani si Eliseo. Amen. Mao na mga igsoon nga magpractice ta. Kaya kami, ang asawa igsoon na minaw dia. Dugay ra namo ning gi-practice igsoon. And among nasinati nga naay pinasahi nga breakthrough, pinasahi nga blessing igsoon nga gipasinati sa Ginoo. Amen. So mo na yung mensahe sa Ginoo kanato karon igsoon. To all of the viewers who are watching this time, I encourage everyone to ask God, ask the Lord. Pangayuan eh. Nga Lord, gusto ko nga mo-honor. Gusto ko Lord nga mo-bless sa imuhang servant. Daghan man kay Ginoo kung nailan kinsa man ana si Lord, ana ra igsoon. Amen. I believe the Holy Spirit will speak to you. Giyahan ka igsoon, naibuhaton si Lord. Amen. Nai-surprise si Lord nimo. Naisay himuon nga kahibulungang butang. Yamin kahibulungan man ni surprise man ni. Imagine ang anak tigulang na. Surprise. Wala na ikipangayo ang babae. Kay dato na siya.
apan wa siya anak. Ug mao to'y nakita ni Eliseo, ingon siya, ingna siya nga magkugos ka na og bata. Grabe propesiya no, sharp kay ayaw kog tiawi propeta sa Dios. Di ana ang babae. Pero nahitabo gyud ngano man, ang babae man gud nakatanom na daan, nakaunor na daan, baning ani lang siya sa iyang gipugas. Na iyang gipugas ngadto sa lagad sa Ginoo. Amen. Mo na igsoon, maybe ako igsoon. Gi-practice na muna. And then among nasinati ang pinasahi. Usahay ginagmay pero kanunay. Wa mi kabsi. Grasya tanan sa Ginoo. Why? Because we know how to honor. We know how to bless. We know how to treat the man and woman of God. Treat the servants of the Lord. Amen. For the glory of the Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thanks so much, Lord, sa imong pinasahi nga mensahe karon. Imo mi gitudluan, Lord God, on how to honor the servants of the Lord, how to bless, to serve the man of God, man and woman of God. Thank you, Lord God. Dili ni himo-himo kung dili pulong jud nimo. Naitabo ni sa imong alagad nga si Propeta Eliseo, Ginoo. Diin nahitabo nga pinasahi nga breakthrough, nga blessing sa usa ka babae nga nag-honor sa imong alagad. Lord God, you're the same yesterday, today, and forever. Wa ka mausab. Ang mga milagro nga nahitabo sa una, kaya nimo himuon karon, Ginoo, because that's what you promised in Hebrews 13:8. You're the same yesterday, today, and forever. Wa ka mausab. The same God, the same Jesus whom we serve today. Salamat, Ginoo, a miracle working God. Thank you for your word. Holy Spirit, thank you so much. Karon, Ginoo, ako nagampo nga makikstorya kanila, gihay sila Ginoo sa ilang angay buhaton, Lord God, para i-bless nimo sila. Thank you so much, Lord. Again, Holy Spirit, thank you for your presence. And right now, I continue to pray to all of the viewers, listeners, subscribers, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Father God, I pray i-bless sila according to their heart's desire. I-bless, Lord God. Wala ko kailan nila, pan ikaw walay matago kanimo, Ginoo. Right now, I speak blessing. I speak breakthrough. I speak financial breakthrough. I speak open doors. I declare open doors sa mga nagkinahanglag trabaho, nagkinahanglag item in Jesus' name. Og I speak healing. Kaayuhan sa tanan nga nagtanaw nga naay balatian in physical and in emotional. Lord God, naging kasi mong pulong nga pinagi sa imong labod na nga ayo kami. So I declare healing right now, and I pray also, Father God, sa tanang nagtanaw nga na negosyo, imong pauswagon, Ginoo. Akong gibungkag, gibadlong tanang buhat sa kaaway ngadto silang negosyo, because I believe ang yawa di gusto nga i-prosper me. Lord God, protection nilang business, o ako nagadeklarar, Ginoo, kadaugan, kauswagan, pag-asenso, himua lang sila, Ginoo, matinud-ano nimo, knowing that you are our source. Thank you, Lord. And right now also, Father God, I pray sa nagtanaw karon kung naay mga nagtanaw nga na-depress sila, na sila problema, depression, or they are in trouble right now because of naa sila yung mga crosses nga gipasan, bugat kayo, gihambin. Lord God, I speak hope in Jesus' name, and I speak comfort. And Lord, I declare, Lord God, nga imo Ginong tagag kalinaw ilang unahunaw pagbati, that imong ipabati nga you are in complete control. Nga imong gitugot ang tanan nga nakay plano, Lord God. Nimo sila pasagdi nara ka, Ginoo, nag-uban. And ipabati nila, Ginoo, nga walay gubat, Ginoo. Ingna sila, Lord God, ikonbiktar kanila nga walay gubat nga naginusara sila. Kauban nimo sila kanunay. And Lord God, right now I pray sa tanang mga nagtanaw karon nga napay mga addiction, mga gapos pa sa mga talikala ni Satanas. I speak deliverance in Jesus' name. Akong gibugto tanang talikala o gapos sa kaaway sa pangalan ni Jesus, under the anointing of the Holy Spirit, in Jesus' name. Thank you, Lord. And also right now, I speak salvation sa tanang pamilya karon, sa tanang nag-desire nga maluwas ilang tibok, panimalay, kadugog, kaliwat. I declare salvation in Jesus' name. Thank you, Lord. Tanan-tanan, Ginoo. Unsa man nga milagro ilang gusto karon, I declare, Lord God, nga ila ka nang matunan sa pangalan ni Jesus. Salamat, Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. This time, Lord God, among dawaton ang kunon, Ginoo, ang imong panalangin. Ang imong mga kaibulungang butang mga milagro among kining dawaton karon, Lord God, by faith. Mao kining among pag-ampo, Amahan. Imong himua lamang ning kapiyalan sa makanunay. Again, this is our prayer. Among kining gipasalamatan, giangkon, gidawat o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion, mga igsoon.
Salamat sa inyong pakikuban. Ninitag na akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. That's all for tonight again. And anyway, so wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption na nga live kay Kuanixon. Ako ni siyang i-download ang atong live karon kay 30 days ra ni automatically ma-delete ni siya. No? So ako ning i-download ito sa tuang YouTube channel. Free to subscribe, Ikson. Libre na, wanay bayad siya. So, salamat kayo. Again, thank you for being with me tonight. And I pray and I declare sa itong pagpahulay, ang Ginoo mag-uban ka nato yung iyang grasya, ang iyang presensya. Tabunan ta siyang balaang dugo. Iyang mga angels, maglibot sa itong panimalay. And I pray also sa tanang mga OFW nga adlawan karon diha, ubanan mo sa Ginoo, proteksyonan, paboran mo. This is gonna be a blessed day. Amen. Victorious day in Jesus' name. And, okay, that's all for tonight. Thanks so much, mga subscribers, mga star senders. Thank you. Tanan. Salamat kayo. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page and i-share itong live zone for the glory of the Lord. Okay? So that's all for tonight. See you again next time. Makabakanti ko. Ampo lang takanunay, amping, banti para sa kamayaan sa Ginoo. God bless everyone. See you next time. To God be all the glory again.